Pahiyumisa na imuhang tapad, no? Pinagi sa imuhang mga matamis nga mga mata, no? Ang imuhang mga mata mo smile maguna siya. Sige daw, lingi ay mong tapad, pahiyumi na siya. Ayan, it's last Sunday sa bulan sa January. Do you believe in that, mga igsoon? Paspas kaayo mo sulod na putag February. 11 months to go. Mauman ang 2022, di ba? Amen. So, ako mong giawhag, no? Gi-invite mo na ako to stand up. Let's pray. Ato ang pasidunggan ang Ginoo. We pour out our hearts kaganina as we worship the Lord, as we sing praises and thanksgiving di sa iya. Karon, let's open our hearts, no? Let's listen sa word. Let's listen sa ato ang buhi nga Dios tungod kay He alone, no? He alone has a purpose sa ato ang life nganong nata karon diri. Amen. Let's pray. Thank you, Father, O God, in the name of Jesus, Lord. We are so privileged kaayo mi Ginoo nga mahimong makadungog mi sa imong mensahe this morning, O God. We are so privilege, Lord, nga mahimo ming ma-empower, bisan pa, Lord, mausab sa imuhang mensahe this morning, bisan pa, Ginoo, ang among kasing-kasing, mahumok, Lord, maabli, our spirit, Lord God, our soul, Ginoo, our thirsty, Lord God, hunger, diya kanimo, Ginoo, sa imuhang buhaton sa matag usa kanamo this morning. Father, we entrust to you this morning, O God, ang imong buhaton sa matag usa kanamo. Salamat, Father, sa tanan. We give you praise and glory. In Jesus' name we pray. Amen, amen. Ato dong tagagkusog nga palakpak atong buhi nga Dios. Wow. Makapanglingkod mo igsoon. It's another Sunday, no? It's another Sunday nga may mong makadawat ta sa mensahe sa atong buhi nga Dios. Nagbalik-balik ba? Nagbalik-balik na ba ka sa matag panimbahon sa atong buhi nga Dios? Amen. Salamat kaayo, and then sa ato ang mga kauban nga mga higala nga first time this morning, welcome kayo ka, no? Just sit back and relax tungod kay ang Dios na giandam sa matag usa kanato this morning. Amen. Once again, good morning. Are we ready to live the January, no? Next week, February na, araw na ng mga puso, di ba? But every day, no? Every day, every devotionals nato, every cell group, every Sunday, ginatira ni Lord ang atong matag kasing-kasing. Amen ba? Every day we are changing, no? I-allow nato ang naay opportunity nga mahimong mausab ta, usbon ta sa Ginoo. Amen. So, this morning, if na-notice ninyo mga igsoon, duol na umabotay na jud ang ato ang eleksyon, di ba? Daghan kayo kog nailhan nga mga friends nako nga mag-away na sila sa social media. Naba kay nakontra tungod kay nag-post ka sa imong kandidato, no? If naa kay kandidato sa imong kaugalingon, keep it private, no? Sa imo lang to, no? Nindot man nga mo appeal pug ka mo campaign kog ka, pero dili pud siya maayo nga makig-away na ka dito sa Facebook, di ba? Makig-away na ka sa social media. Kay kung imuhang nabantayan mga igsoon, ang panahon karon puro na jud kaayo mga bad news, di ba? Puro na kaayo, pipila lang ang imong madunggan nga mga maayo nga imong madunggan nga mga balita. Even sa social media, paspas kaayo maka-transfer, makapasa ang mga information nga gusto natong madunggan. Muna nga, sa ako personally, preparing this message mga igsoon, I found out ba nga dili lang mahitungod sa kay tungod man trending karon upcoming ang mga presidential candidates nato, no? na nahimo silang nahimo silang naay mga gipangbuhat sa ilaha nga mga one-on-one interview na may mga inana, but beyond that one manaapoy mga balita nga atong mga madunggan nga medyo makasusubo kaayo paminawon, especially no sa mga batan-on. If nakita ninyo kaganina sa LED nato, we just had our successful events sa ato ang mga young people, atong palakpakan atong buhi nga Dios ana. We had our two nights nga booth camp, lahi-lahi nga mga participants kay diri raman ta sa church raman kay ning ulan man ato, so batch 1 and batch 2 nakita nako for the first 2 sessions nga among gibuhat nga atong mga batan-on, kinahanglan jud kayo nato magiyahan mga igsoon. Amen. Kinahanglan nato sila mahimong mag-guide nato sila sa plano sa Dios sa ato ang kinabuhi. Amen ba? No? Labi na to mga batan-on karon nga ang ilang ginikanan, ilang family or
sila pa ang nahimong firstborn Christian sa ilang family nga kinahanglan magiyahan sila diha sa pagtuo kauban sa atong buhi nga Dios. Kay kung imo bitawng lantawon even sa social media, i-google lang nimo, i-search nimo, there are lots of cases mga kaigsuonan nga naay mga nag-commit og mga committed suicide. I don't know no if basin naka-experience ka na sa una nga you want to end your life, pero kung imong lantahon sa social media or kanang i-google lang nimo, daghan kaayo mga cases that just young people apil ang mga hamto nga ning attempt nga naghikog, naadyo uban nga naghikog, no? I don't know if naka-familiar mo nga naatoy usa ka sikat kaayo nga vocalist nga nag-suicide siya. Samtang nag-suicide siya, nag-live pa jud siya sa iyahang cellphone. Di ba? No, kung naka-familiar mo ato, kung nakadungog mo ato nga news, inana ang mga balita karon sa kalibutan, sa gawas. Nganong namay mga inana, mga igsoon. No, gubot kaayo ang kinabuhi, daghan kaayo og mga kanabitawng dili satisfied sa ilahang matag kaugalingon, sa ilang matag kinabuhi, maski nang daghan na kaayo og kanabitawng mga naangkon sa kalibutan, daghan na kay achievement sa ilahang kinabuhi sa kalibutan, pero dili japon sila satisfied. No? Daghan nga mga balita nga makasusubo kayo paminawon. Muna nga ang uban dili na lang maminaw, mutan-aw og balita. No? Ilahan na lang ng palabyon. Mo sa other side ana mga igsoon, daghan kayo mga tao karon nga dili kontento ba? Kumbaga dili sila kontento kung unsa ilang naabtan sa ilang kinabuhi. Oh, naa na sila nindot nga balay, gusto pa jud magtukod og laing balay. Naa na sila sakyanan, gusto mo pa jud mo palit og laing sakyanan. I mean, dili sila satisfied unsay naa sa ilahang kinabuhi. Ngano man na igsoon? Ngano man ang inana, no? I don't know if nakakainailhan nga mga inana, siguro makaingon ta nga daghan man gud sila kwarta mo nang makapalit og daghan. Pero kung imuha siyang lantawon, murag dili naman siguro kayo siya angay pa nga daghan kay kag cellphone, no? Pila ka buk imong cellphone? 5. No, lain-lain og SIM card, di ba? Inana, no murag dili na siya realistic ba? Di ba? Muna nga daghan kaayo mga nailhan siguro nato or you know someone nga kanang wala na himong satisfied sa ilang kinabuhi. Naay mga daghang balay, daghan kay mga sakyanan, daghan kay gadgets, naay bag-o nga moabot nga mga latest, gusto ka nga naa na po imuha ana nga latest. Inana bitaw, dili japon happy sa ilang kinabuhi. Amen? Dili mahimong nagmalipayon o dili nagmalinawon, no? Dugay kay makatulog, kay daghan kay gihuna-huna. Ngano man na tungod kay grabe na kaayo ang rampant bitaw sa kalibutan. Muna ningon bitaw ang Bible nga mga Kristohanon, mga taga-Happy Church, ningon ang Bible, do not pattern, no, imuhang life sa kalibutan. No, ayaw parihasa ang imuhang kinabuhi, pareha sa kinabuhi sa kalibutan. Ikaw nga naay Dios, ikaw nga nakailan ni Ginoong Hesus, ayaw sama sa tao nga na imong nailhan nga taga-kalibutan. Taga-kalibutan ba ta? Ha? Di ba? Dili, taga-asa ganita? Taga-langit. Muna nga, ang instruction ni Lord sa ato sa Romans chapter 12, verse 1 and 2, do not conform to the pattern of this world, but be transformed by renewing your mind. Di ba? Mahimong mausab ang atong una-una. Siguro mo yatong makita, pero dili gusto sa Dios nga mahimong mo pattern ta sa ilaha. Mahimong muawat ta sa ilaha. But God give us the wisdom and knowledge and understanding para masabtan nato aron masatisfy ta sa ato ang kinabuhi. Isip nga mga anak sa Dios. Amen? Kinsa may mo angkon diri nga anak ka sa Dios. Amen? Ignay mo ang tapad igna nga anak ka sa Dios. Gigugma ka sa Dios. Amen? Muna nga daghang mga tao karon mga igsoon, dili sila happy sa ilang life. That's why na-mention ako kaganina nga daghan kaayo. Kato akong na-mention, sikat na gani kay ito siya nga banda. Daghan na kaayo nga mga chicks nga mugukod sa iyaha. Pero nga mang nag-end siya sa iyang life, nag-live pa jud siya mga igsoon. Imo na i-search sa Google, makita nimo na. No? Dili lang di ay siya ang nainana nga case, but daghan pa all over the world. Nga naimong wala sila na satisfy sa ilang kinabuhi. Nga mang nainana nga mga tao. Nga naman, because there's something wrong, na ay missing, na ay kulang sa ilang kinabuhi. Na ay murag, kinahanglan nga mahimong, na ay gap bitaw sa ilang life, nga kinahanglan masabtan nato karong kabuntagon. Amen? Muna nga ang uban, muadto na lang sa barkada, sa bisyo, maghubog-hubog na lang.
hangtod nga ma-influence na dayon, it leads them to addiction, mga bisyo, ngano man na mga igsoon. There's something lacking, na ay kulang. That's why last Thursday and Fridays among young people, I challenge our young people nga mahimutang Joshua in this generation. Tungod kay, mugawas ka ani nga building, physically, makita nimo ang mga tao, ma-encounter nimo ang mga tao, smiling in the outside, pero ang inside na ay struggle sa sulod. But they don't know unsay kinahanglan nilang solusyon sa ilang kinabuhi. Muna nga ang uban, it will lead them to suicidal. It will lead them nga kanang sulbaro na lang nila ilang problema sa dili saktong pamaagi nga iya sa Dios. Ang uban, dili na lang sila mo share sa ilahang mga problema nga ginadaladala. Muna nga, madala sila sa influensya sa kalibutan. Mubiya na ningon ang world, ang pulong sa Ginoo nga, pagbalantay, pagbinantayon. No? Kay ang kaaway, ang yawa, mura siya og leon nga nangita siya kinsa iyang tukbonon. He is ready. No? He's ready nga kinsa iyang tukbon sa mutnag. Bugat kaayo, dayon, nahimong nawala ta sa passing, inana ang kaaway mga igsoon, wala siya pilion kundi he is very focused kung kinsa iyang i-attack. Muna nga, if there is something missing, no, na ako gipakita nga video last time sa atoa sa young people nato last Friday, nakita nako ba nga kinahanglan makita nimo ang mga tao sa gawas nga they're not strangers sa ato ang kaugalingon because inside of them na struggle, na battle sa ilang sulod. Amen ba? Muna nga kanang masabta nato nga there is something wrong, there is something missing sa mga tao sa gawas, there is something missing nga kinahanglan kana bitawng it results sa ilahang kinabuhi nga gikapoy na kaayo ko. Dili ka nang gikapoy bitaw nga physically gikan kag trabaho nga kinahanglan ka mo rest. Nagisgot pa mi kagapon kay nag-swimming ka jud sa tukuran nga kinahanglan mulingkod ka ato bitong massage chair kasi nakaato sa gaisano kanang kapoy na bitaw kay imuang tiil og nilakaw then gusto ka mo pamasahe, di ba mulag nindot kay ang feeling nindot siya nga rest, nindot siya nga pahulay, pero kani nga tired, kani nga kakapoy nga ako ang na-mention mga igsoon, dili siya kakapoy sa physical kundi kakapoy sa sulod, no? Kakapoy sa kalag, it will result. No, ang kakapoy di ay sa atong sulod, ang kakapoy sa atong kalag sa atong sulod, it will lead us to depression, kanang anxiety, kanang mas stress na kayo ka og sige gunahuna, hangtod nga magunahuna na dayon ka og dili mao, hangtod nga putlo na dayon nimo among imong kinabuhi. Nay usa ka mathematician, he is a great mathematician, si Blaise Pascal. He is a mathematician, bright kaayo sa mga igsoon, grabe. No, kung imong i-check ni siya ang iyang ngalan sa Google, niingon siya, there is a God-shaped vacuum in the heart of every person, which cannot be filled by any created thing, but only by God, the Creator, made known through Jesus Christ. Niingon ni siya, grabe kayo ka-bright, no? Usa ka mathematician. Nasabtan niya nga dili day ang mga butang sa kalibutan, dili day ang imong achievement sa kalibutan, dili day ang imong success sa kalibutan ang makakumpleto sa imuhang kinabuhi. Kundili ningon siya diri, ingon siya, but filled by any created thing, but only by God the Creator. Buti pasabot, only the Lord God in the name of Jesus Christ ang makakumpleto sa matag kasing-kasing nga nahawaang. There is missing piece ba? Muna ang uban mag-suicide na lang, muna ang uban mabuhat na lang og dili maayo tungod kay naay missing sa ilang sulod, and then wala sila kay balo kinsa ilang duulan. Dili sila kabalo, asa sila mangayog tabang. Di ba? But this great mathematician, nag-ingon siya, akong balikon, there is a God-shaped vacuum in the heart of every person which cannot be filled by any created thing diri sa kalibutan. But only by the God, the Creator, made known through Jesus Christ. So igsoon, kung nakaigiagian, kung naay battle sa imong kinabuhi, kung naay struggle sa imong sulod, dili solusyon ang unsang mga butang ang imong mahuna-hunaan una, kung dili si Jesus Christ, ang atong buhi nga Dios. Amen? Tudong palakpakan si Lord, ana. He alone, no? Siya lang, kung nakaigiagian, nakay problema, siya lang mga igsoon ang solusyon, ana. Because I do believe,
all of us in this room nagkinahanglan og tabang. Mo agree ba ka ana? Do you agree with me nga kinahanglan kag tabang? Maski pang naana ka sa ayahay sa kinabuhi karon, nagkinahanglan japon kag tabang. Amen ba? Oh? Even Christian, even mga Kristohano na, mga igsoon. Kasi mga Kristohano diri mo ingog amen. Even Christian, dagag struggle sa kinabuhi. Tama? Oh? Daghan og battle sa kinabuhi. Remember, we're on a fight, not physical, but in the spiritual world. Amen? Even Christian na ay mga battles sa kinabuhi, na ay struggle. Many Christians, ang pinakasusubo pa dyan mga igsaon, dagang Kristohano nangundang tungod kay ning surrender sa battle sa ilang kinabuhi. Dagang Christian na himong ning give up sa ilang identity as a Christian tungod sa battle sa ilang kinabuhi nga wala nila nadaog. Daghang Kristohanon nga dili na nato makit-an sa cell group or even sa church nganuman ning give up sila kay gikapoy na kaayo sila sa ilang kinabuhi. Nganuman naay missing. There's something wrong. Naay nahimong nahawang. Siguro napulihan og lain, lahi na ang priority. Imbes si Lord, lahi na ang priority. Munang every battle sa ilang kinabuhi, every struggle nga ilang gi-encounter, ning give up sila, ning quit sila, ning surrender sila. Not because kanang nahimong nabugatan o dako kayo ang ilang giatubang, but because naanay missing sa ilang kasing-kasing. Naanay nawala. Naanay nahimong nakulang sa ilang kinabuhi. I know naka-experience tayo na sa ato ang life. Amen ba? Nga kanang bugat kayo, natay struggle, natay battle nga to ang giatubang. But the good thing is, naakakaroon ning padayon. Amen? Palagpaki ang Lord, ana, kay naakakaroon naglingkod, makadungog ug ma-empower pa jud ta sa mensahe sa Dios. Because daghang mga Kristohanon, mga igsoon, wala kaagwanta sa battle sa ilang life. Ning pahulay sila. Nay uban nag-submit sila og kanang vacation leave. Mga inana bitaw? Kristohanon, nangalagad sa Ginoo, nasa ministry, but they filed their vacation leave more than 15 days pagani. 1 month, 2 months, 3 months, abot pag 6 months and even 1 year. 'Di ba? Naapoy uban nag-awol. Absent without wala ning awol sila. Nawala lang kalit. Nganuman naadi ay giagian. Naaday battle sa ilang kinabuhi. Naaday nahimong naaday pakigbisog nga nahitabo sa ilang life. And then ang nahitabo wala sila nakapanagang, wala sila kaka-ready kay naay missing ba naay something nga nahimong nakulang sa ilaha kay relax ra lagi kay naa permi sa church. Relax ra kay naa sa cell group, naay muampo. Pero if dili day nato i-work out ang atong faith, atong connection diya sa Ginoo, ang pag-ampo sa atong igsuon mahimong dili diay mahimong mas magamhanan kay kita man mismo ang modesisyon sa atong relasyon sa Dios. Amen ba? Amen. Muna nga daghan kaayo nga mga Kristohanon sa tibuok kalibutan nga nahimong ning give up, ning surrender, ning quit. Nag-awol, nag-file og leave, na wa pa kabalo kung kanus amo balik. Inana ang mga nahitabo, mga igsoon. Makasusubo kay paminawon, di ba? Murag makaingon ta ba nga kanang kinahanglan pangitaon o kinahanglan giyahan, kinahanglan guyuron. Amen ba mga igsoon? Inana ang kinabuhi sa usa ka Kristohanon. But the good thing is, si Lord di ay is always there. Ang Lord di ay is naara permi nga nahimong nagpaabot sa matag usa kanato. And because of that, the title of our message this morning is help. H-A-L-P. Help. Subtitle, endless relationship. Ang kaniding relationship nato kang Christ, it's hangtod nga kuwaan tag kinabuhi sa Ginoo, connect japon ta sa iyaha. Amen ba? Kay kung ang ato ang connection diya sa Ginoo 1 month, 2 months, 3 months lang, mawa jud ta sa passing. Matukob jud ta sa leon nga naag-atang sa gawas. Take note, inigawas nato diri sa church. Naa na ding mga leon nga nagtan-aw, nagtutok sa matag usa kanato, and they are ready kung kinsa ilang tukbon. Pero kay nakit-an man kanila nga nagkalayo, nakit-an man kanila nga you are on fire sa pulong sa Ginoo, dili sila katukob nimo. Amen? Atong palakpakan ang Dios ana mga igsoon. The secret is just obeying the word of God. Amen ba? The secret is continuous ang ato ang relasyon at ubangan diha sa Ginoo mga igsoon.
Muna nga daghan kayo nga mga Kristohano na biktima ani kay wala sila nakapangayog tabang. I mean, ila-ila ra ba? Ilaharang ka og galingon. Nanay problema, nanay giatubang, nay mong nagubot na ang ilang kinabuhi, but wala sila kapangayog tabang. Amen ba? Unsaon mo day pagpangayog tabang? You know what? Nagdako ang akong baby, among baby si Malakay, 2 years old na siya. Nahimong kanabitong mangayo siya og milk, gutumon na siya mangayo siya og milk. Dayon, pag mangayo na siya og milk, daddy, mamang please milk, muana na siya. Higda din na siya sa iyang higdaanan. Then didto jud na siya muhigda sa iyang unlan, sa iyang pilo. Unya, pag kani-gani iyang pilo, mahiwi ila gamay. Muhilak na siya gayo. Dayon kanang iyang habol kay always na adyo na siya habol. Kanang iyang habol, pag kumot gani na siya, muhilak po na siya. So, every time pag inana na gani ang iyang kanang reaction niya, ako din na siyang istoryahon nga, kanang, ang iyang communication sa ako is gusto niya i-fix ang iyang unlan, i-plaster ang iyang habol, taman dyan na diri sa liog. Taman, i-street dyan na kanang walay kumot, kay iyan ang ana-anaon sa iyang kamot. So, nakakaton siya. So, every time na nakakaton siya kay naistoryahan, natudluan. So, every time mangayo na siya og milk, muhigda na siya sa iyang bed, moingon na siya nga, Daddy, please help fix pillow. Daddy, help please fix habol. So, mangayo siya tabang. So, kanading pagpangayo din niya tabang, ma-address dayon ang iyang pagkinahanglan. Tama ba? Muna nga, ang nakasad-an ni mga igsuon, daghang mga Kristohanon, nga dili kabalo mangayog tabang. I mean, siguro mahadlok sila, maulaw sila, or unsa ba ilang gidaladala, pero importante di ay kayo kining mga Kristohanon, nga kinahanglan mangayo og tabang. Amen ba? What's the purpose of our cell group? What's the purpose of our network pastors? No? What's the purpose of our pastor nga nahimong naggiya sa matag usa kanato? Mao na nga after pipila ka days, makita nato nga wala naman nag-appeal sa cell group. Dili naman makit-an sa simbahan. Kana diing makapangayo tagtabang, ma-address dayon unsa atong pagkinahanglan. Nay makaampo nimo, nay makabisita nimo, nay makaguyod nimo nga tatala simba ta, tala ayog absent sa cell group. Pero kung maghilom-hilom ra di ay ta, atong kaugalingon lang ang ato ang paminawon mga igsoon, dili jud ma-address ang ato ang pagpangayog tabang. Amen ba? Nindot man nga mga pangayog tagtabang diretso sa Ginoo. Pero ang Ginoo magpadala man siyag tao nga may muhatag nimo og wisdom, muhatag nimo og kanang pagsabot, muhatag nimo og mga advice, muhatag nimo og mga giya para may mong makastand ka sa imong Kristohanon nga kinabuhi. Amen ba? Kani dieng pagpangayog tabang or kani dieng katong word nga help, sa dihang naa kay relasyon sa Ginoo, it's endless. Walay kahumanan ang ato ang pagduol sa Ginoo. Amen ba? Masking pipila or masking uyamot kaning gamay kaayo nga kanang imong giatubang karon, nagkinahanglan di ta nga mahimong makapangayog tabang. Amen ba mga igsoon? Agree mo na? Muna nga daghan kayo nga mga Kristohanon, daghan kayo nga mga tao nga nasa gawas, wala nakapangayog tabang, kay naa na may gap sa ilang kasing-kasing. Naanay, hawang na ba ang ilang sulod? No? Imbis mangayo silang tabang, dili na sila kapangayog tabang tungod kay ang gi-inject sa ilang una-una, puro na hunghong sa yawa. Hunghong sa dautan. Di ba? Inaana na. Igsoon, listen. Sa John chapter 14, the time nga si Jesus, kanabitang, the time nga si Jesus nag-last supper siya sa iyang mga disciples, iyan namang giignan ang iyang mga disciples nga kanang kwaon na siya kay di ba gidakop man si Jesus, ilangsang siya sa cross, mo manay kanang future nga mahitabo sa kinabuhi ni Jesus. Unsay ingon ni Jesus sa iyang mga disciples sa verse 1, chapter 14, hangtod sa verse 4. Listen. Ningon si Jesus, do not let your hearts be troubled. You believe in God, believe also in me. Gignan ni Jesus ang iyang mga disciples o gignan puta ni Jesus karong kabuntagon. Do not let your hearts be troubled. Ayaw tuguti ang imong kasing-kasing. Nga magbalaka na ay kahadlok. No, you believe in God,
believe also in me. My Father's house has many rooms. If that were not so, would I have told you that I am going there to prepare a place for you? So samtang nabuhi pa ka diri sa kalibutan, giignan ta sa Dios nga ayaw ka balaka, ayaw tuguti ang imong kasing-kasing nga mabalaka. Ayaw tuguti ang imong kasing-kasing nga mabugatan. Ayaw tuguti ang imong kasing-kasing nga daghan kaayo og kanang daghan kaayo gibati ba nga dili maayo nga maka-trigger sa imuhang health. Amen. Ingon siya diri, and if I go and prepare a place for you, I will come back and take you to be with me, and that you may also be where I am. That's the promise of God. You know the way to the place where I am going. Ingon ang Dios sa matag usa ka nato karong kabuntagon. If naa kay problema, unsay key, unsay gusto ipasabot ni Lord sa matag usa ka nato karong kabuntagon, mga igsuonan. Kung naa kay gidaladala, na kay problema, ayaw tuguti nga i-always lang na nimo gidaladala. Kung dili panghayo og HALP. Help. Amen. Mumbayan na ningon ang Bible nga 2 heads are better than 1. Kay makatabang siya nimo. Makagiya sa nimo, maka-advise sa nimo. Amen ba, mga igsoon? Muna nga, ang Dios kay balo kaayo siya nga kitang tanan nagkinahanglan tagtabang. Ang Dios kabalo kaayo siya nga tungod sa ato ang kabisi, tungod sa ato mga trabaho, napatay mga struggle nga giatubang, nay mga battles sa ato ang kinabuhi, moabot jud sa point nga kapuyan ang mga tao. Moabot jud sa point nga ang tao mubati og kakapoy. Mubati og kanang hawang. Pero this morning gitudluan ta sa Ginoo nga samtang imo nang gibati, ayaw og sugot nga dili ka maka-as og HALP sa Dios. Amen? No? People are tired, busy, afraid, exhausted. Ang tanan, no, gipangkapoy, broken, no, nangita og solusyon kung unsa ilang gusto nga masulbad nila ang ilang problema. But Jesus, you know what? He is the resurrection. He is the true vine. I am the vine. I am the true vine. I am the way, the truth, and the life. I am the bread of life. I am the light. I am the salvation. I am the Messiah. Si Jesus mismo, He represented ang iyang self, iyahan nang gi-inform sa matag usa kanato that He is the way, the truth, and the life. Meaning, kung na-troubled ka, ask help sa Lord. Amen? Ask og tabang diya sa iyaha. Ask og kanang paghangyo sa atong buhi nga Dios. Tungod kay siya nakaibawo sa ato ang pagkinahanglan, siya nakaibawo sa imuhang gibati, even kabalo siya unsay imuhang huna-huna og nasa imong kasing-kasing. Amen ba? As we move forward, mga igsoon, ako abang na pamalandungan kining story sa Bible, kaning sa John chapter 4 verse 4 to 26. Dili na lang nato ni tagsa-tagsa og basa, pero this story is about sa usa ka babae nga naa sa atabay. Ka-familiar mo ato nga story, katong sa Marianon, nga nagkaus siya og tubig udtong tutok sa atabay. And then that time si Jesus ning adto anang lugar, ning adto anang sa Samaria dito sa kung asa ang naa ang atabay. And kaning bayhana, just a quick lang nga review or profile aning bayhana. Udtong tutok jud na siya moadto. Kinsa may nakasulay ninyo nga nagkawos mo og udtong tutok nga perting inita kayo? Nakasulay ba mo? Usually, di ba, magkausta kay sayo sa buntag or kanang hapon-hapon na alas 4 or alas 5 aron dili kay init. Di ba? Pero kaning bayhana, udtong tutok siya nga magkawos. Udtong tutok siya magsagob og tubig. Kay nganuman, wa may tao ana. Wala may kanang makauban niya nga kana bitaw. Kay naaman siya gidaladala. Naman siya battle, na siya struggle sa iyang kaugalingon. Nga iyarang gidaladala. Dili siya gusto nga naay makakita niya, kay makantsawan siya, kay maulaw siya, kay naa siya 5 ka buok bana, and then ang ikaunong pa jud na iyang bagong kaipon nga dili niya bana, so daghan kayo siya og mga lalaki and patong-patong na ang mga bisyo nga naa sa iyang kinabuhi. But you know what? Si Jesus, kay bawo kay siya og iyang gitiming anang orasa nga moadto siya didto, giplano tanan sa Dios nga moadto siya didto, kay gusto niya may mong mutabang anang bayhana. Gusto niya nga may mong makatabang siya sa kinabuhi anang bayhana. You know what? Sa John 14 verse 13, nangayog tubig si Jesus. Ningon siya,
Everyone who drinks this water will be thirsty again. But whoever drinks the water I give them will never be thirsty. Instead, the water I give them will become in them a spring of water welling up to the eternal life. Nakuha nato mga igsoon, giignan ni Jesus ang babae nga si bisan kinsa nga moinom gani aning tubig nga nasa atabay. Uwawon japon siya pagbalik. Uwawon sige lang siya pangayo og tubig. Pero kaning tubig nga akong gi-offer ingon si Jesus, because Jesus is the living water, Jesus is the true vine, He is the bread of life, He is everything. Ingon siya, si bisan kinsa nga mudawat ani nga tubig, dili og dili na gayud uwawon. But ipasabot mga igsoon, gi-address ni Jesus ang need sa usa ka babae nga nagkinahanglan siyag tabang. Gi-address ni Jesus ang babae sa iyang very need nga only si Jesus lamang, only the living water of Jesus nga mahimong makatagbaw sa kinabuhi sa babae, dili si bisan kinsang laki. Amen. Because muna struggle sa usa ka babae, muna struggle sa iyang kinabuhi. But Jesus knows everything. Kabalo siya tanan. Muna nga iyang gi-timing, iyang gituyo nga muadto dito para makita niya og maistorya niya ang babae. Because ang babae nagkinahanglag tabang. That was the time sa time ni Jesus. But karon mga igsoon, good thing is the Lord sa diyang si Jesus nahimong nabanhaw mingsaka ning lingkod sa trono sa ato ang Dios, wala ta niya gipasagdaan. Amen. Makaingon ta nga unsaon man nato ni pag nagkinahanglan ta og tabang, unsa may atong buhaton. Mga igsoon, sa John chapter 14, sumpay ni siya sa atong gibasa kaganina, verse 15, ningon si Lord, listen. If you love me, keep my commands. And I will ask the Father, and He will give you another advocate to help you and be with you forever. Sa lain pang nga termino, ingon ang pulong sa Dios, kung nahigugma ka nako, buhata, tipigi ang akong mga command. Asa man mabasa, aman makita ang iyang mga command, nasa Bible. Ingon siya, and I will ask the Father, and He will give you another advocate. The word advocate or sa lain nga version, He will give you another helper to help you and be with you forever. Buti pasabot, si Jesus, samtang ning saka na sa gingharian sa atong buhi nga Dios, wala ta niya gipasagdaan. Instead, gitagaan ta niya og magtatabang. And that's the presence of the Holy Spirit. Amen? The Spirit of the living God. The third person of the Lord nga naimong gihatagan ta niya, wala ta niya gipasagdaan mga igsoon. He gave us a helper. Ingon siya, the Spirit of the truth. The Spirit of truth, which is the Holy Spirit. The world cannot accept Him, listen, because it neither sees Him nor knows Him, but you know Him, for He lives with you and will be with you. I will not leave you as orphans, I will come to you, says the Lord. Buti pasabot mga igsoon, these days, sa atong panahon karon, walay lain gihatag ang Dios sa ato kundi ang balaang espiritu sa Dios. Nga ingon siya diri, mao kani ang inyong magtatabang. So kung naginahanglan mog tabang, ask help. Ask help sa balaang espiritu sa Dios. Pangayo og tabang sa espiritu sa Dios. Pangayo og tabang sa atong buhi nga Dios in the presence of the Holy Spirit. Amen ba? Muna nga ingon siya diri, ang Dios kay balo kayo siya sa atong pagkinahanglan sama sa iyang nakita sa usa ka babae, but sa atong panahon karon, the Holy Spirit is our counsel, our comforter, no? Maghatag ka nato og kaalam. Kung naa ka sa kalibog, igsoon sa diyang mangayo kag tabang sa Dios, sa espiritu sa Dios, tagaan kaniya og wisdom. Di ba? Ningon ang Bible, those who lack wisdom, mangayo sa ako ah. Kinsa tong mga nagkulang og kaalam, mangayo siya sa ako ah. Let him ask. Di ba? Ingon siya diri, ang Holy Spirit, He is the knowledge, no? The eternal Spirit. The Holy Spirit, gitawag nato atong Dios. He is the Lord. He is the Spirit of the glory of the Lord Jesus Christ. Amen ba mga kaigsunan? No? Helper, ang iyang gisgutan diri sa Bible, helper means is an advocate, a counselor, our comforter, our exhorter, intercessor, o encourager.
Imagine ay nag-intercede sa ato ang kinabuhi igsoon. As we're living diri sa kalibutan nga dili na kaayo kanang naata sa kagubot, ang ato ang bala ang espiritu sa Dios nag-intercede sa matag usa kanato. He is like a coach, a cheer sa atoa, ngan samtang naglumba tagdagan padulong sa atong finish line, naa siya kanunay nag-cheer sa atoa. Kaya mo yan. Ayaw give up, ayaw og quit. Just padayon lang, bro, padayon lang, sister. 'Di ba? He is our intercessor. He is our coach. No, siya ang kanunay nga nagtabang sa matag usa kanato. Kung naa ka sa kasub-anan, sa diyang mga ikagtabang sa iyaha, iya kang i-comfort. Amen? Kung naa ka sa pagkinahanglan, sa diyang mutabang ka, mangayo ka og tabang diya sa iyaha, then the Lord will send someone sa imuhang kinabuhi para may mong matabangan ka. Amen? Inana ang Dios. Gitanaw, nakita na sa Dios nga sa diyang ningbiya si Jesus sa kalibutan, wala taniya gipasagdan mga igsoon. Even until now, na ang Holy Spirit. Amen? Na ang balaan Espiritu sa Dios. Pero usahay lagi kaning mga tao, dili mga tabang. Open ang Espiritu sa Dios, open si Lord 24/7. Grabe ang connection ngayang gihatag sa atoa. Patkali na laging kumpiyansa lang kayo sa ato ang kaugalingon. Bright, dagagkwarta. Igsoon, all of us need help sa Holy Spirit. All of us need help sa atong buhi nga Dios. Ignay mong tapad, igna nga nagkinahanglan kag tabang igsoon. Amen? Kitang tanan. Isaiah chapter 40 verse 28. Do you not know? Have you not heard? The Lord is the everlasting God, the creator of the ends of the earth. He will not grow tired or weary, and His understanding no one can fathom. Amen? Hangtod sa atong kinabuhi, igsoon dili kapuyan ang Dios maminaw sa imuha sa diyang mga ikagtabang. Hangtod sa ato ang kinabuhi, ang Dios dili sa kapuyan. Paulit-ulit lang nga problema, igsoon gusto ang Dios masulbad na siya sa ato ang kinabuhi. Amen? Because the Holy Spirit will give us the courage, will give us that faith nga mahimong ma-overcome nato ang tanang mga pagsulay sa kinabuhi diri sa kalibutan. Amen? Gusto ang Dios nga mo step up ka sa imuang Kristohanon nga kinabuhi. Dili nga magpabilin nga baby lang Japon ka hangtod karon. Amen? Pugsununon lang Japon karon nga musimba. Amen? Kinahanglan ka nga mutubo mga igsoon. Amen ba? Ningon gani ang Isaiah chapter 9. Verse 6, 7a, ingon siya diri, for to us as a child is born, to us a son is given, and the government will be on his shoulders, and he will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Of the greatness of his government and peace, there will be no end. Hallelujah. Ang kalinaw dili mahuman igsoon. Amen? Pero kinanglan mangayo tagtabang sa Dios. Pero kinanglan mangayo tagtabang sa Espiritu sa Dios. Amen. Wala man gipulan ang Dios sa matag usa kanato. Wala man gipulan ang Dios sa tanan natong mga pangamuyo sa atong buhi nga Dios. Kita may nahimong napulan pagduol sa Dios. Daghang mga tao nga gipulan nga ning duol sa Dios. Amen. Wala na dire, amen ba mga igsoon? Ignay mong tapad, igna nga, wala kagipulan sa Dios. Amen? 2 Corinthians chapter 3 verse 17. Now the Lord is the Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Amen? Aduna kay kagawasan. Sa diha ganing ang imuhang kinabuhion, ang imuhang kinabuhi, kauban ang Espiritu sa Dios, igsoon, mahimo kang gawas nun sa tanang pagsulay sa imong kinabuhi. Panalapi, Kwarta, panalapi, relationship, problema, tanan, igsoon. Health, mahimo kang gawas doon, anak. Why? Because the Lord is with us. Wala yung si bisan kinsa makabatok sa ato ang kinabuhi. Amen ba mga igsoon? Adun na ko'y upat kabutang, nga gusto na ko i-share sa matago sa kanato. Kay medyo taas-taas na to akong na-share. The word help. Number 1, sa diha ding imong i-practice sa imong self that you need the guidance of the Holy Spirit. Every day nagtawag ka sa Espiritu sa Dios. Every day you are connecting. Imong i-reconnect nimo balik every day ang imong life sa Espiritu sa Dios. Number 1, you are hopeful. Naa kay hope. Naa kay paglaom. Romans chapter 15 verse 13. May the God of hope fill you with all joy
and peace as you trust in Him, so that may overflow with hope by the power of the Holy Spirit. Ang gahom sa Dios, sa Espiritu sa Dios, maghatag nimo og paglaom sa imong kinabuhi. Kung karon na kay battle sa imong life, na kay battle sa imong kinabuhi, estudyante ka, nagunahuna ka murag dili ko kahuman sa kong pag-eskwela, sa diha di ay imuhang mga kagtabang sa atong buhi nga Dios, sa Espiritu sa Dios, igsoon ang gahom sa Espiritu sa Dios, tagaan kaniya og hope, tagaan kaniya paglaom. Dili siguro nimo na makita unsaon pag-provide sa Lord ana, pero as you continue nga nagduol sa Dios, duol sa Espiritu sa Dios, ang Espiritu sa Dios gamhan kaniya og paglaom sa imong kinabuhi. Amen. Nakita nimo murag wala na kay chance, wala na paglaom sa imong kinabuhi, but when imuhang i-change gear ang imuhang pagtuo diya sa atong buhi nga Dios, sa Espiritu sa Dios, gamhan ka sa balang Espiritu sa Dios igsoon. Amen. Amen ba atong palakpakan si Lord ana? Ikaduha. Ganahan kay kuani mga igsoon. No? Natulog ko og pag nag-cell group man akong wife kagabi, nakauli mi og mga almost 8 kapin. Natulog ko og alas 9, alas 10, alas 11, alas 12, ning mata kog alauna. Hangtod na nga nagbuntag. No, excited kayo ko nga naligo ko og ininit nga tubig. Dili pud init kayo, no? Excited kayo ko samtang naligo ko, and the Lord kanang grabe ba? He revealed to me, no, kaning word nga help. Daghan man gud kayo nga mga tawo nga atong nailhan siguro na kay nailhan. Grabe tong dili kay baw mga igtabang, maulaw mga yugtabang. Kanang tabang bitaw nga lisod pug kayo no og kanang dili bitaw tong mga normal lang or katong mga usual lang nga mga help nga kinahanglan nato. Nga murag kanang tabangi ra gud ko ani kay murag di ko kayo kabalo mo basa. Murag di kay ko kaklaro, murag simple ra kayo na ba. What I mean is spiritual help ba. Daghan man gud kayo nga mga Kristohanon karon, abi nila kaya ra nila ilahon ra ilang kaugalingon lang, sila lang nagdala-dala. Hangtod nga wala nila nabantayan, mingligid ang mga adlaw, mingligid ang mga simana, wala na sila oil sa Ginoo. Wala na tubig ang ilang sulod. Kay nasapawan na, hangtod nga naimong nauga na jud kayo, imbis nagkalayo na inoon sa Ginoo. Amen? Nganuman, wala man nakapangayog tabang. I-simplify pa nato, wala gaduol sa presence ni Lord. No? Dako kay problema na ay problema nga giatubang hangtod nga gipasagdaan na kumpiyansa ra kayo sa kagalingon, kumpiyansa ra kayo sa ilang pagpangalagad sa Ginoo kay abi kay nangalagad sa Ginoo. Pero gitukob sila sa ilahang mga gipangatubang kay wala nakapangayog tabang. Nagets ninyo ang point mga igsoon? Sa diha dayong magpalaban ka sa Espiritu sa Dios, sa diha dayong magpasip-sip ka sa presence ni Lord. Number 2, letter E, iya kang i-equip. I-equip ka niya. Tagaan ka niya mga discarding ng mga una-una nga iya sa Dios. Wisdom ba sa Lord? Dili wisdom sa ato ang kaugalingon, kundi wisdom nga gikan sa Espiritu sa Dios. On how to manage your time, how to manage your finances, how to manage your relationship sa imong bana, sa imong asawa. Kay naayuban nga mga mag-asawa, mag-away na lang tungod nga muhatag tag tights, dili ta muhatag og tights. Inana bitaw, sa diya ding magpalaban ta sa Dios, ang Dios mo reveal nato og mga pulong, mga mensahe nga iyang ipabuhat sa matag usa ka nato. Amen ba mga igsoon? Iya kang i-equip, iya kang bansayon. Ang word nga equip, ibansay kaniya aron mahimo kang hawod every time na po kay problema nga matubang. Kabalon na ko ani, giagian ako niya tong una, gitabangan ko ni Lord ani. Amen ba? No? Buti pa sa butis, every time na naakay matubang nga pagsulay, nakasakasubanan, nakasakasakit, help! Lord, tabang! Ano ba? I-equip ka ni Lord. Tabangan ka niya mga igsoon. Amen ba? Ingon gani sa Drio, 2 Timothy chapter 4 verse 21. If you keep yourself pure, you will be a special utensil for honorable use. Your life will be clean and you will be ready for the Master to use you for every good work. Amen? No? I-equip ka, bansayon ka sa Ginoo, tabangan ka sa Ginoo aron mahimo kang mabansay, mahawod, i-equip ka sa Dios para sa iyahang kahimayaan. Amen ba mga igsoon? Kinsay gusto diri nga i-equip ni Lord? Amen? Kinsay gusto diri nga bansayon ka sa Ginoo? Every time na akay magian nga pagsulay, gibansay na ko ni Lord, ani kabalo na ko ani. Every time na ay mo duol mo mga yugtabang, kabalo ko ani, naagian ko ani, matambagan na ako ni akong igsoon. Amen? Inana lang man.
No? Mahimo tang gamiton ta sa Dios. Number 3. Unsa tong number 1? Mahimo kang hopeful. You have the hope. No? Number 2, may equip ka sa Dios. Og number 3, you start to lead. Nung mag-lead na ka, mahimo kang leader. I mean, sa diha ding magpaduol ka permi kang Lord igsoon, dili ka satisfy sa imong life nga mahimong ordinaryo lang kang Kristohanon. You will never be the same again. Your life will become unstoppable. Your life mahimo kang hero sa tao sa uban. Acts chapter 5 verse 32, we are witness of these things, and so is the Holy Spirit whom God has given to those who obey Him. As we keep on obeying the Lord, as we keep on entertaining the presence of God sa atuang life, mga igsoon. Nanay mga wisdom sa Lord nga ihatag niya sa imuha, nga may mong makalead ka sa imuhang self, una sa imong kaugalingon. Because you cannot lead others if you cannot lead yourself, atubangan sa Dios. Amen ba mga igsoon? No? And number 4, the last. Hope, i-equip ka ni Lord. You are called to lead. Og number 4, gahom. Gamhan ka sa Dios. You will receive that power. No? Acts chapter 1 verse 8. But you will receive power when the Holy Spirit comes on you. And you will be my witnesses in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the ends of the earth. But ipasabot, if you live by the word of God, the Holy Spirit will work with you, mga igsoon. Ang Espiritu sa Dios mutabang, mo trabaho, mo partner siya sa matag usa ka nato. But if dili ta mo kinabuhi sa pulong sa Dios, dili nato matagaan og opportunity ang Holy Spirit nga makitrabaho sa matag usa ka nato. Why? Because we pattern ourselves, our lives sa kalibutan. But if we pattern our lives sa will ni Lord, the Holy Spirit will work with you every area sa imuhang life, mga igsoon. Sa trabaho, sa career, relationship, sa panalapi, sa imong health, the Lord will work with you because that's the work of the Holy Spirit. He will give you strength. He will give you that faith, enough faith nga mahimong makasurpass ka sa tanan nimong giatubang sa imong kinabuhi. Amen ba mga kaigsunan? Are we getting something this morning? No, nahimo batang nadasig sa mensahe sa ato ang buhi nga Dios karong kabuntagon. And the word, verse na ko sa katapusan, mga igsoon. Dili ko kalimot ani. Dili jud nako ni gi-depart sa akong heart ug sa akong mouth. One of my memory verse. Every time na ako'y pagsulay, every time na ako'y problema, labi na katong time nga nakristohanon ko, ako ang firstborn Christian sa ako ang pamilya. I was rejected. O dili ko tagaag pamiliti, mag-hike ra ko padulong sa church. Kay di ko taga-agpliti, kayo dagsigi kog ato og church. Kay ngano daw lahi-lahi na daw ko og kisudlan. You know what? That the moment nga nahimong nadawat na ako ni nga verse, nahimong nabutang ni siya sa akong kasing-kasing, I keep on kanang speaking these words sa ako ang kaugalingon every time na mga pagsulay, na mga problema, na mga pagkinahanglan. Kana bitong gikumot na kayo ang imuang kasing-kasing ug nagkinahanglan na jud ka og tabang, lami na jud ka isyagit at tubangan sa ubang mga tao diya. You know what? Matthew chapter 11 verse 28 hangtod sa 30, nahimo na akong baruganan nga pulong every time na mga problema, na mga pagsulay, na mga kanabitang pressure na kayo ang kinabuhi, na anak ka sa palibot nga toxic na kayo ang nasa imong palibot. Ningon ang Lord nako, come to me, all of you who are tired of carrying heavy burden, and I will give you rest. Dili rest nga katong na-mention nako nga kung kapuyon ang imong tiil magpamassage ka, kung dili total rest nga gi-invite ta sa Ginoo nga moduol sa iyaha. But ipasabot, every time na I battle, every time na I struggle nga imong giatubang mga igsoon, God, the Spirit of God, nag-invite sa ato. Duol lang nako. Ug ako takang papahulayon. Unsa iyang giingon diri? Take my yoke upon me and learn from me. For I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your soul. For my yoke is easy and my burden is light. But ipasabot mga igsoon, if nakay atubangon sa imong kinabuhi in the future, or even inigawas nimo ani nga panagtigom, come to me all of you. Sa tanang mga gikapuyan, duol nako.
Ayaw duol sa imong barkada, ayaw duol ni bisan kinsa, kundi duol kung asa ang presence sa Ginoo. Amen. Ayaw duol ni bisan kinsa. Kung nagkinahanglan kag kwarta, ayaw duol sa 5-6, ayaw duol ni bisan kinsa. Duol sa presence ni Lord. Trabaho ni Lord, promise ni Lord nga mo provide siya sa tanan nimong pagkinahanglan. Ayaw buhata ang buluhaton sa Ginoo nga siya ang mubuhat. Ayaw unhi ang plano ni Lord sa imong kinabuhi. Ayaw unhi ang gusto ni Lord nga buhaton niya sa imuha. Ang imuhang trabaho, ang imuhang responsibility is muduol sa presence ni Lord. That's the only thing. Duol sa presence ni Lord. Kung nasakitan ka, gamay lang kaayo, kay na-offend ka, duol dayon sa presence ni Lord. Ayaw na daghag yaw-yaw, ayaw na daghan og bagulbol, kay mag-away lang mo. Duol sa presence ni Lord. After ka nga mo duol sa presence ni Lord, gi-comfort ka sa Espiritu sa Dios, then you can say to that person, na-offend ba ako sa imong istorya? Kay kung na-offend ka, then ning duol ka ng tawhana, mag-away ra jud mo. Amen? Come to me, all of you who are tired, who are broken, nagkinahanglan ka, na kay gusto nga mahitabo sa imong kinabuhi, ingon siya, duol kamo kanako, kay ako takang papahulayon. Rest lang ang nagkinahanglan ta igsoon. That's why HALP. Every time na kay atubangon, ask help sa Lord. Ayaw kumpiyansa sa imong kaugalingon. Ask help sa Lord. And if naka-ask kag help sa Lord, talk to your pastor. Talk to your leader. Talk to your co-cell members. Amen? Atong tagag kusog nga palakpak atong buhi nga Dios. Again, na kay atubangon, asa ta mo dool? Sa presence ni Lord. Amen? Palakpakan nato ang mensahe sa tumbuhi nga Dios. Good morning, kumustang tanan? Woo! Magdungan, ready go? I'm healthy and I'm wise. Praise God! Hallelujah! Salamat tong emphasis karong bulan na nahuman sa katapusan Domingo sa February. Ang emphasis nato mao, never changing God in an ever-changing world. Amen? Usa ka Dios nga dili mausab sa usa ka kalibutan nga nag-usab-usab. O karong buntaga, nag-iskot si Pastor Juan, may tungod aning walay katapusan nga relasyon. Asa ka kakaplag og relasyon nga walay katapusan? Asa dapit? Relasyon ra sa Dios. Ang relasyon diri sa kalibutan, taman ra diri. Pero kung relasyon nimo sa Dios, nagpadayon og ako nagpadayon, atong relasyon ingon nga igsuon sa Ginoo magpabilin hantod sa walay katapusan. Amen? Amen? So, gamay lang kayo na ako nga gusto na kong makuha ang pinaka-pick ba. Tungod kay, si Jesus aning panahon na sa John chapter 14, almost to die on the cross. Hapit na siya muadto sa cross. So, kaibalo siya nga ang iyang mga tinunan, suod na bitaw sila, ilang relasyon, kuyog-kuyog na sila, asa dapit mangaon, asa dapit mag-ayo, magwali. Sumurag, kuha na kailang relasyon ba? So ingon siya sa verse 1, itong ingon ni Juan nga, naana siya dahil pasidaan siya mga tinunan na, ayaw mo kabalaka ha? Ayaw mo kabalaka ha? Salig muna ako, salig sa amahan. Kay muadto ko sa to pa, nagpasidaan na siya nga, muuli na siya sa dapit, diin siya gikan. Pero siya mo kabalaka. No? Kay sa balay sa kong amahan daghang puloy-anan. Dahil mag-una lang ko, kay mag-andam ko dapit para ninyo. Ug nagpadayon siya sa chapter 14. Ingon siya nga, ako unyang ipadala, ay mo kagula, kay di ta mo biyaan. Di ta mo biyaan. Ipadala nako ang akong espiritu aron mag-uban ninyo sa walay katapusan. Akong basahan diri gamay ka wala mabasa ni
ni Pastor Juan diri sa John chapter 14. Yut lang maigsoon. Ingon siya diri. 16. Mangayo ako sa amahan, ug hatagan kamo niyag laing magtatabang. Umuta gingon ni Pastor Juan, help magtatabang. Aron makig-uban kaninyo. Wow, now, wow, now, wow, now, wow. Magtatabang nga makauban ninyo sa kahangturan. Ang tanan mingog, ang tanan mo singgit og, unsa man ang kahangturan, walay ending. Siya mao ang espiritu sa kamatuoran. Ang kalibutan, dili makahimo pagdawat kaniya. Kay dili man sila makakita o makaila kaniya. Apan kamo, ang taga-Happy Church, inaako na, nakaila kaniya, kay nag-uban siya o nagpuyo diha kaninyo. Pagka, what a love. Kita ni mo ba nga? Dili gusto sa Ginoo ma-insecure iyang mga tinunan. Yes, ilang gihatag ilang kinabuhi, ilang gibiyaan ilang pagpangisda, gibiyaan niyang trabaho ni Luke, ingon nga kolektor, aw ni ingon nga doktor, gipangbiyaan siya mga tinunan para makigkauban lang niya. Then paghuman, biyaan lang niya. Human siya mamatay, wala na. Unsa man ang relasyon? Ako nang gihata ka, akong balay, akong gibaligya, akong bibiyaan, akong nauna na ako ang Ginoo. Pero pagkahuman, uy, wala na. 3 years ra. Kauban si Jesus og ang matinunan. But, igsoon, grabe ang assurance niya. Kung mubiya naman ko ninyo, naapay akong ipadala para makauban ninyo. Ang akong espiritu. Nabi tayo ba nga, kanang, dili ko makaanha sa inyo, pero kung espiritu uban ninyo, lisod pod. Kisa rami makaingon ana. Ang Diyos ra. No? Insya nga, mubiya na ko matokos langit, akong espiritu, akong ipakauban ninyo. Sa unsang paagi, makauban ng espiritu. Kisa gusto makabalo. Sa unsang paagi nga makauban nimo ang espiritu ni Kristo. Sadyang gidawat nimo si Kristo sa imong kinabuhi. Sadyang gidawat nimo si Kristo by faith. By faith, ang tanan mingog by faith. Dili makita ang espiritu. Dili po siya makumparar sa hangin, but it's by faith. Sadyang gidawat nimo si Kristo by faith. The Holy Spirit will enter your body. Ang Holy Spirit, Espiritu sa Ginoo, musulod sa imong lawas ug himuon kaniyang puloy-anan. Sa to pa, naa ka Espiritu, patay sa una, sadang mipuyo ang Holy Spirit, nabuhi ang Espiritu nimo because of the Holy Spirit's presence. So karon, kinsay kauban nato? Kinsay kauban nato? Sadyang magsimba ta dire, kinsang presence kauban nato? Sadyang magamputa, kinsay presence kauban nato? The Spirit of Christ. So ingon siya si Pastor Juan, He is our help. Mauna nga, bisag wala ang physical presence ni Jesus. Ingon siya, di yun mo biyaan, di yun mo talikdan, ubanan tagyod mo. Akong spirito, mag-uban ninyo. So sa dihang makinahanglan ta, magtawag ta sa Holy Spirit. Holy Spirit, kinahanglan ko giya karon. Dunay negosyo, 5 ka negosyo, gi-offer na ko. Asa dapit ani nga negosyo, Holy Spirit, ang akong sudlan. Holy Spirit, nagkinahanglan ko doktor nga mutan-aw sa kong lawas. Asay pinaka-doktor nga, kani akong pilihan, Holy Spirit, please help me. Tabangi ko, kinsa akong pilion. Holy Spirit, nagbasa ko sa Biblia, di ko kasabot, pasabta ko Holy Spirit. Holy Spirit will guide you. Holy Spirit is your companion. Kauban nato ang Holy Spirit. Og sadyang mubiya ta sa kalibutan, ang kauban nato paingon sa langit is the Holy Spirit. Walay makatuntol sa amahan kung wala ang Holy Spirit.
Listen na, ang wala makabaton sa Holy Spirit, dili iya sa Dios. Yes. Basahan na ko. Ako lang ning ingon siya 1 Corinthians 6:19, duha lang ka verse. Don't you realize, mga taga-Happy Church nga Kristohanon, wala ba mo kaamgo nga ang inyong lawas templo? Sa templo. Puy-anan. Sa to pa, ang presence ni Lord wala sa building. Naa sa tao. Sadang musimba ang tao, tininuod kinasing-kasing mudayig, ma-feel niya ang presensya sa Espiritu sa Diyos. Tandugon siya. I-comfort siya. So on, who lives in you. Holy Spirit lives in you. Ang tanan mingog, Holy Spirit lives in me. Bantayan na kay kung waka kabalo nga ang Espiritu nagpuyo nimo, hugaw-hugawan ni mong lawas. Bisag kung sa mong buhaton sa mong lawas. Daghang mga tao nagabusar sa ilang lawas o sa kabalo nga gipuy-an siya sa Holy Spirit. You are holy because the Holy Spirit is in your body. Balaan na imong lawas. Di na pwede na imong mata mutan og binastos, imong kamot mo buhat og dautan. Kay nganuman nagpuyo diha ang presensya sa Dios. You are holy. Gibalaan na ka. Please lang. Ayaw hugaw-hugawi. Hugaw-hugawan nimo imong templo. Gubo na sa Ginoo. Dapay last verse. 2 Corinthians 1:22. Gipatikan kita niya, timaan nga kita iya. Woo! O gihatagan kita niya sa Espiritu Santo, dinhi sa atong kasing-kasing, ingon nga pasalig nga kuhaon ta niya. Pasalig. Pasalig siya nga malangit ka because of the patik sa Holy Spirit. Karon nagana ka ingon, hala, ang vaccine patik ra ba na 66? Dili pa na mao. Dili na mao ang patik. Moabot ra unya ng patik sa kalibutan nga patik, may balan ra na ninyo. Pero ang napatikan sa Espiritu, dunay wisdom pag-atubang. Munang pastoruan, ingon siya, pangayog help sa Holy Spirit. Munang daghang kay na disgrasya matupan pastoruan, daghan kaayong mga Kristohanon nga nagihapoy suicidal, naadapoy depression, nagihapoy kanang pagbuhat og sala because wala nila ilha nga gipuy-an sila sa presensya sa Holy Spirit. Kabalo kay igsoon, sa dihang nakabalo ko ani dito pa ko sa Usamis, wala man ni giwalis ko kabaso, wala pa ko kadungog ang giwalis among pastor. Samtang gabasa ko ani, pagkabasa nako, ingon siya, don't you realize nga imong lawas templo? Ning sign na dan sa kong espiritu, templo, gipuy-an, but pasabot. Di na akong magbuot sa akong lawas. Ang magbuot ani, ang nagpuyo ani. Hello. Gusto kong mamakak, ang Holy Spirit dili gusto, dili na ako buhaton, kay siya naman ang nagpuyo. Ang sala, dili gusto sa Holy Spirit, di na po nakabuhaton, kay siya nagpuyo. Kanindot kaayo igsoon kung nakabalo ka ug nising sa imong espiritu nga nagpuyo ang Holy Spirit. Why? Bisag asa ka padulong, bisag unsa imong buhaton, dili gyud nimo tugutan nga mag-grieve ang Holy Spirit sa imong kinabuhi. Di gyud ka kana kung makasala ka ang Holy Spirit mo kuandayon mo ingon sa imo, dunay ops sa Holy Spirit, sorry kaayo pasaylo ako. Conscious ka na akay pagkahibalo nga ang presensya sa Dios nagpuyo diha kanimo. Igsoon, mao ni ang relasyon nga walay katapusan. Atong relasyon sa Dios karon wala ta biyae kauban nato ang Holy Spirit.
Manindog mo mga igsoon. Help. Dunay hope. I-equip ta niya. Iyatang giyahan o iyatang gamhan. Nakaamgo ba ka nga nagpuyo ang Holy Spirit sa imuha? Nakabalo ba ka? Di lang diri sa utok, diri sa heart. Nga every time doon na kay buhaton, nakakita ang Diyos sa imong dagan, sa imong life. Dili po siya manghilabot kung di po nimo siya ipapanghilabot. Ask help. Holy Spirit, sa una gani, bisang magparking ko sa sakyanan. Nag-drive pa ko sa una. Mangayo din ko sa Holy Spirit, taga ikog parkingan dito sa ubos kay lisod kay pag-park. Kung wala gay na-reserve na park. Amazing kayo. The Holy Spirit will just touch people para maakoy parkingan. Holy Spirit, di ko kabalo pagpadagan pa yung sa ubos. Giyahe ko, Holy Spirit. Wow. The ever companion. Pwede nimong masultian sa sala. Pwede mong masultian sa dautan imong gibuhat. Pwede nimong masultian sa imong problema. It's just the lip of your tongue. Holy Spirit, help. Gikapoy ko, Holy Spirit. Holy Spirit, daghang kayong problema. Landagi ako una-una. Holy Spirit, hallelujah. Unsa imong need? Unsa imong need? Maybe you need help this morning. Spiritual, physical. Siguro wa pa ni mamangguhi. Wala pa ni musing sa imong kasing-kasing nga nagpuy ang Holy Spirit. Karon I pray in the name of Jesus. Malandagan ang imong kasing-kasing nga nay nagpuyo diha nga persona nga mo ang persona sa Holy Spirit. Father, I pray, enlighten, Lord, illuminate our minds and our hearts. Ang makatawhan ni mo nga midawat ni mo, Lord, landagi ang mata kasing-kasing nga naay pagsabot nga naay nagpuyo nga balaan ng mga Holy Spirit. And thank you, Lord. Sharababa shanda rabashanda. Kurabashaka basanda, Lord. Hallelujah. Just lift up your hands in the presence of the Holy Spirit. Sa imong pangayoon niya nga tabang. Just ask help from Him. Siya, pirming makadungog. Pirming presente. Naguol ka, nasubok ka. Just come, Holy Spirit. Come, be visible to us this morning, Lord. Spirit, the third person of the Godhead. You are Lord. Nagkuan ka na, naglihok ka nining kalibutan karon. Convict us of our sin, Holy Spirit. Kung doon ay sala, convict rami. Spirito sa Diyos. Sharabababashanda. To stop sinning, Lord. Kaya nag-destroy me sa imong temple. Suroboko sanda, Lord. Hallelujah. Just surrender yourself to the Holy Spirit this morning. I submit to you, Holy Spirit. Sige, I submit to you, Holy Spirit. I need your help, Holy Spirit. Oh God, di may makalimot, Ginoo. As we lift our hands, di may malimot nga doon na may kauban nga walay katapusan. Ang imong Espiritu, Lord. Kinsa may nangayog tabang karon, Lord. Help comes in the name of Jesus. In the name of Jesus. Kisay gustong deliverance mo, abot ang deliverance sa Espiritu sa Diyos in the name of Jesus. Kaingon ka, Lord, na agani ang Holy Spirit na Ginoo ang kagawasan. I pray for freedom this morning in Jesus' name. Tanan, Lord, na timid, na kuan, Lord, nasampungan ang bakba ng di makatawag nimo, ma-open up in Jesus' name. Ang tanan, Ginoo, nga nagsalig na lang sa kaugalingon, magsalig na nimo sa ngalan ni Jesus. Because our help, Lord, our helper, our comforter, mo ang gipadala ang Holy Spirit. Salamat, Lord, we surrender to you, Holy Spirit, this morning. We surrender to your presence this morning. We love you, Holy Spirit. And I pray the wisdom
your wisdom, Holy Spirit, mag-operate sa mata usa, samtang manguli mi, dayon makinabuhi mi. Lord God, another month, Ginoo, sa tuig 2022. Salamat kay Lord. Ang nangayog tabang nakadawat og tabang karon sa ngalan ni Jesus. Ang hopeless nakadawat og hope sa ngalan ni Jesus. Oh God, Sarabasanda God, in the name of Jesus, receive your portion this morning. Wisdom from the Holy Spirit. Urabasaka Basanda, discerning from the Holy Spirit. Power from the Holy Spirit. He said, I receive all the good things from the Holy Spirit. We just receive it right now, God. In Jesus' name. In Jesus' name. Give praise and glory to the presence of the Holy Spirit. Sige, kusog paigsoon. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Kapang lingkod mo, maigsoon. Ayaw kalimot, ha? Kinsay kauban mo? The Holy Spirit. Kalingkod paliw.